Ngano man, naunsa man ang past relationship? Kana kita siya girl. Pero pila man mo ka bulan ang tatapod? Month ka pin. Ikapila man unta nini mo siya? First. Ay, first? Kanang bang pagbulag ninyo, iya bang gi-explain sa imuha nga deal na ko kay ganahan jud og babae? Wala. Pag open ako siyang account, dito na ako nakitaan nga. Ay, gachat. Chat na sila. Nagkita mo ko sa last diskuhan. Kamo ba? Asa mo gasugod? Nakita Miss Plaza sa Shaton. Ni chat siya na ako. Kung wala ko nilantaw sa message request, Di mo magko-communicate unta? Unsay murag nahinumduman nimo nga chadang experience kuyog niya? tanang first time gihatag Na niya? Mm-mm. Kasi nagkigbulag. Ako. Tungod atong nakakita ka? Ako na just kay girl man to. Nga, di man ko tinood nga girl. Tinuod ba ya putong nimong na-feel para niya po? Mm-mm. Ako nasad para nimo. Butang na to wala nimo nakita tong message baka ha kung iyabang i-archive or iyang i-delete. Murag dili unta mo magbulag. Dili goro. Murag gihatagan pud kay way no nga mura og para masakpan. Imong gi-kompronta. Oo, gidiretso na ako siya. Niyon sa explanation nimo. Gipapili na ko siya, me or katong by, ano man siya nga, sorry. Okay, sige. Yo kung katong panahon na wala nimo gipapili, nabay puruhan nga kamo pa karon. Murag. Na kay regrets nabuhat nimo to? Wala. Kaya di ko ganahan, pag magdugay, may mas masakitan ra ko. Masa reason niya nganong mura og nakigrelasyon siya sa imuha. Kuan mo daw siya na ako na fall. So imong pagtuo katong uskabulan tinuod po to para niya. Murag, kaya ako makatuon sa balay, din kuhaon ko. Kabalo ba ka pila sila pod weeks bulan nakig-communicate atong bayhana? Wala bago pa jud. Like this koron, pag kaugma, chat na sila. So atog yung pagbawalan na itong partner makikidiskus sunod no. Di ra na nakita andra pod nato mabulagan. Correct. Pero sa karon wala pa tay nakakitag bago. Wala pa. Wala pa pod nangita Pag nangita na pod ko, sa diskohan. depende, misag asa. Basta na ay mahigugma sa to ah. Kanang dawat jud ta. Dawat nga unsa ka, then unsay wala pod sa imuha yan dawaton pod. Makahatag kag binsan ni ex. If malipay ka dira, then stay strong ra mo. I love you always. My greatest love. Ikaw ngano ka na dire? Wala, kay single ko. Nangita ko ako apod. Sige. Wala may pang shout out? Shoutout kong Maria Ash, nga followers pod nimo. Shout kong Zoe, Rihanna, Jean Mark Santos, Jestony, Florian, Jessa, and all of the people around the Bangkulutan. Charot. Good luck sa love life o sa life in general ninyong duwa.